Update mga kaposo, gikan usab sa provincial election, Comelec, pinagi sa live update ni Chona Carion. Chona? Yes, Bob, hangtod karon nagpaabot ang Provincial Board of Canvassers sa pag-transmit sa mga botos gikan sa Dakbayan sa Toledo. Nahibaw na langan, Bob, ang pag-transmit sa resulta sa Dakbayan sa Toledo, gumikan kay guba ang ilang SD card. Hinuon, Bob, gingong na-reconfigure na ang SD card ug naghuwat na lang sa transmission. Mausab kini ang gipaabot ni 3rd District Representative o Governor-elect Gwen Garcia usa siya magpaproklamar. Hinuon ang vote sa Toledo nga 117,150 dili na kini makaapas pa ug dili makaapekto sa labaw ni Garcia kang Vice Governor Agnes Magpale. Gibadabanang kapin 200,000 votes ang labaw ni Garcia kang Magpale. Bob, gikatakdang mag-reconvene ang Provincial Board of Canvassers karong alas 6 o alas 7 sa karong gabii. Apan si Governor-elect Gwen Garcia uban sayang igsuon nga napili usab nga kongresista sa 3rd District nga si Pablo John Garcia gikatakdang iproklamar ugma sa alas 11 sa buntag. Gawas sa managsuong Garcia, Bob, si 7th District Congressman-elect Peter John Calderon ang wa pa usab na proklamar sa Comelec sa probinsya sa Subo. Samtang karon, Bob, bipanghakot na usab ang mga ballot boxes aron dalhon sa uluhang buhatan sa Comelec alang sa random manual audit. Bob? Thank you so much, Chona Carion, sa imong live report.